Mga kabaro, no, good morning. Adlong Sabado mga kabaro. Padulong may Yusip Obrero mga kabaro, no, kay magpa-picture mi sa national ID. Magkuha mi national ID. Karon gawa ba ako kung buwangan mga kabaro, no, nag-drive niya. Si Papa, si Mama, og si Mine, kamay mo na sa likod. Nya mga kabaro, no, balik lang mi mga kabaro. Wala na magkuyog si K9 kay basik madugayan mi dito. Unya dili na mo siya mapag-awas sa kinan kay magdagandagan dito mga kabaro, no, mao tong amo sa gibilin sa balay kay og dili na sa sulod kasi madugay gid mi kabaro kay daghan tao. Dapat i contact ito mga kabaro, no, si akong kabaro nga si Mary Joy mga kabaro, no, asawa sa akong kauban. O mga kabaro, no, balik lang ko. Mga kabaro, no, luyo aning galyera diri sa Matina gin sa bungan mga kabaro, no. Luyo ani kuan Davao Golf nya karon mga kabaro, gikuan siya tawagan ni. Gi-construct og Davao Global Township mga kabaro, no. Mo ni mga kabaro, puro mga kabaro, Davao Global Township. Pero wala pa siya napuman mga kabaro, no. Murag dugay-dugay pa ni siya nga project na, no. Tagas kay building pa. Kita ni mo sa proposal na ba, tagas kay building na, oh. Baro. Kini kung mahuman ni diri, grabe ni. Solid na po yung kining lugar mga kabaro, no. Yeah. Apa mga kabaro. Oh, magabi diri ba hayag na, di ba? Kaya na naman ko ano, nananing mga star nga na Christmas light magabi. Toyota Matina. Naka vlog dia mga kabaro, no, Toyota Matina. Oh. Siguro sa taon nga wala kaulig Davao na ang Nissan mga kabaro, nagatbang ang Nissan ug Toyota. Unya kining diri sa kilid mga kabaro, kining gitawag nga island sa kilid. Unsay tawag ana gaya ba kan sa kilid ba? Island mga kabaro, no, gipagwapo, no. Naupo na tambayan kung gabi walking na mga kabaro, landscape na kayo, gwapo na kayo. Yeah, Davao City Water District Building. Mga kabaro. Na Davao City Water District Building. Ugo sa ba ni? Call center di sa kwan Alorica. Nakawaro. Alorica. Yeah. Dapat sa Alorica makawaro isinar. Isinar. Oh. Nya ang sisi mga kabaro, nanay proposal, no, gimuan na like building isugda na siguro mga umaabot na 2023 or 2022 mahuman na mga kabaro, no. Kung dating nasunog ay sisi ilang ipadayon nya karon. Tara po ninyo Malayan College Mindanao. Mga kabaro. Na, mo na Malayan College, no. Mga kabaro, no, nasa Quirino, no. Yeah, deep in Quirino. Mga kabaro, dagan mo bag-o diri nga building day. Ano gid ron ba? Tag-asa na gid ba? NIAP Region 11. Tukson man ni ba? Hyundai Tucson. Ano na yung din si Bobo. Hyundai Tucson. Mga
kabaro, napasulod namin sa Yusip Obrero mga kabaro, no? Sa mga kanto mga kabaro. Para kanto Torres pa, no? Ana. Oh. Hindi ko ito rest lain na nagpasukikas to. Dili, kini. Kanang sudlan sa kuan, itong puti. Para dia kanto. Pwede. Pwede din pwede po speakers. Pwede po dito sa Pikas. Kalau sa Ito sa Bangat. sa B Plaza, Loyos B Plaza, pwede. Tingkod man eh. Baro. Lanco Building. Ani pwede po. Pwede po diri oh. Pwede na yung tagi. Kaya murag ako sa Chichi. Tara. Dito ko, pwede ko. Yung na dito. Mas duldulo pa dito ba no? Mas duldulo pa diri ah. Wala ni putol mga kabaro no. Hatod mapunta og Yosep. Bigas pag gikan ako che. Katon ta ko magi speakers. Yung mas dul kay diri diretso. Nasmintado na gituro ba? Wala, Yusip naman din ako. Anong kanto niyo? Yusip lang. Gitwan. Mau ba nang gitwan dia siguro? Mutahan na tabi. Dito sa sulod na. Mo man chi. Mali. Masig nalipat ko. Lipat. Nalipat ko. Oops. Isuzu MUX. Kini mo na ni. Na baro no? Yusip. May tao na. Dili si gawas ay tao. Nakasulod di ba? Likod man ni. Tubangan ni pa? Ha? Tubangan. Asa mong puntahan? Ada, panglahan gamay. Ya, pwede ba tayo sulod rin ya? Ada, sulod ya, entrance. Cereng. Mana? Ay, mau dari. Ikaw po sulti. Ya, aku sulti. Sir, may buntag. Ako ano ba? National ID? Magpa-ID din. Oo. Asa si Kuan Ron, bro, si Mary Joy. Ay, nasa Mary Joy rin. Asa ato, ako talaga. Guide. Oh. Joy! Hello! Mga kabaro, no? Nana si Mary Joy, mga kabaro, no? Ang asawa sa mga kauban, ako, Julius, no? Dire, Joy, musta man Joy? Ning vlog ko mga kabaro, no? Kaya para tara. Joy, musta man Joy? Kaway sa to. Vlog. Yan na, unsa. Ay, ganito. Amel! Mingaw, Joy? Okay lang, mingaw doon. Kapag beron, wala Ito, beron. ano? Mga kabaro, no, nakasuda, naka-vlog na kita sa Yusip sulod mga kabaro. Itong ni Agi. Wala ta ka ko ano, wala ta ka sulod diri itong ni Agi. Ano man? Bawal na sulod ng vlog. Bawal yun. Sir, may buntag sir. Oops. Asa mo pati? Sila pwede yung parking Joy. Dito, park! Ay, kana diha? Pa, dito to. Wala mga kabaro, no? Sulod sa Yusip, mga kabaro, no? Wow, kanindot naman ay diriya, oy. Ito. Sabi. Hindi na tagparkinganan, mga kabaro, no? Kung ahata pwede. Pwede na sa diri, mga kabaro. Wait. Sa karon mga kabaro, na ako sulod sa Yusip mga kabaro, no? Og namita na to si Mary Joy mga kabaro, no? Kasi si Mary Joy ang asawa na mga kabaro, akong kauban mga kabaro, no? Okay. Op! Yun na
lang dong. O sige, sige. Abanti kamay. Okay. Patay o ka nag-ID. Pwede mo ka nag-isa-isa. Patay. May, naka-ID na ako nadala, May? Naka-ID na ako nadala? Ha? Buwa ba yata? Buwa ba yun? Naalis kong motor di ay. Ha? Yeah, karoon. Sila? Kaya din mo nang pagpera kasi. Patay pati QR code. Naalis kong motor di ay ang. Tara. Ang QR code na, saka QR code rin. Ano ko QR code ya? Sige, kala lang. Pero wala ko yung QR code na kuha ay lang. Kailangan Ta? pa yung kuha. Ay, kuha, valid ID ba yan? Kinang lang gid main. Oo, Pastilan naalis kong motor eh. valid ID. Lisensya din yung masa mo din. Tuwa gani sa akong motor. Kay si Papa man nag-drive. Ta, tayo pa. Wala gyud ko na. Pili ka ulang. Sika mo lang, nanaan naman gani ko. Si Papa rin sama. Mutanas ako. Ya, paro no. Mutanas ako main. Mga kabaro. Dagoy sa Yusip mga kabaro no. Sa sobrang dali-dali na ako mga kabaro. Nalimtan ako kung ano. Nalimtan ako ang ID. Sa punta na ta. Joy! Mga sila nagbalid ID, Joy? Patay. Wadyo ko yung nadala ba? Ha? Huwag ko nadala ba? QR code lang. Naman big ID. Pastilan. Sila lagi dahil. Ano yung sa kayo mong rasa, Joy? Unya pa man noon, taman depende kung humana nila lang slot. Buhay, ano eh. Ano naman? Ang akong lisensya ba? Nasa kong motor. Very good. Wala kailangan dia. QR code lang. Mga ilis ano? Ngayo. Yung mga kabaro na putlon sa ako mga kabaro, no? Kaya mga kabaro, no? Sila mahin tayo na ba mga kabaro kay... Ako mga kabaro, wala. Nabili na ako ang kuan. Ang government ID. Karon si Mrs. lang, si Papa ug si Mama ang mga kabalik lang ko niya mga kabaro, no? O... Wala nakaka-ID. Kaya mga kabaro, no? Humana sila ang tulo. Ako mga kabaro, no? Balik na ako mga alauna kay... Oo ka nagbalid ID mga kabaro, tangaagin ako ni. Hey, Diyos ko. Si Mine, si Mama, si Papa. Humana sila mga kabaro, no? Okay, ang ID mo gihat na. Oh. Sa karon mga kabaro man, dagwa Yusip mga kabaro. Siguro mga kabaro, uy. Joy, yung saan yung mo, Joy? Kondo? Library na. Ah, library. Library mga kabaro, no? Grabe, solid. Gwapo na kay Yusip. Main, basa, main ha. Ya, kabaro. Basta. Ubal din sa Yusip mga kabaro, no? Ah, kabaro. Grabe. Solid kayo mga kabaro. Grabe. Gwapo na kay Yusip, no? Ah, kabaro. Kita to mga kabaro kung sa kagwapong Yusip mga kabaro, no? Oy. Ug daghan na salamat kang Mary Joy mga kabaro, no? Kang Mary Joy nagin po ya sa mo ano, ug ako na lang mo tong tawagan to si Uncle Subay kay para manganhi mi dali, no? Kasi ako makakuan, pwede mo. Si Uncle, akong patawagan to si Uncle Subay. Pwede. Joy, salamat kay Joy. Mine. Sige ba? Unsa na diha, Joy? Di nagkuha na sila kay foundation magudi sa user niya online lang pud ba. Ah. Virtual gyapon na nila ikuan, igawas. Joy, salamat kay Joy. Sige ay. Ikuan. Ay, salamat sama. Yeah, mga kabaro, no? O sa karon kan atbang mga kabaro, Victoria Plaza na dito sa atbang mga kabaro, no? Okay ni. O patasan ko gangan mga kabaro, no? Okay.
Virgo. Pagka Virgo. Yusip mga kabaro, last 2012, naka-duty ko diri mga kabaro, no? Reliever ko. Wala. Naka-duty ko diri 2012. Last 2012. Karon, ilang tarong pa. Ilang tarong. Ah. Ay, sige, salamat ma'am. Oh. Yeah, mga kabaro, napatasan sa nato ang karon. Kita po mga kabaro. Okay, tras. Sao na mga kabaro nga ang kining sobra na to katanga usahay mga kabaro, no? Lisod yun yung tanga ta, no? Kaya kung nagmotor ko mga kabaro, nagid ang ID. Okay. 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 Kahapon na yung Yusip mga kabaro. Kasi gano'n mga picture mga kabaro dari sa Yusip, dari sa Agila, no? Karo. Okay. Okay. Sige. Okay. Up. Pa. Joy. Lakad ta kami, Joy. Balik na ko niya. Ang sawon nga imbis ako nag-recommend sa. Pagani ang cellphone, wala pa ikuan. Jay, salamat Jay. Joy. Mga kabaro, no? Pasalamat juga ni mga kabaro, no? Yan mga kabaro. Tingnan, balik juga mga kabaro, no? Kaya sila papara ang si mama o si Main. Ilang, alas 4 na taman, alas 6:30. Mga kabaro, wala pa may kauli mga kabaro, no? Kaya naglipot-lipot kami dari sa downtown. Kaya napagikuha kung ugangan yung babae niya. Karon, kami sa Rizal mga kabaro, Rizal Avenue. Kaya sa mana pa, Rizal pa, mingaw pa kayo ni pa. O, ingani na ni. Ingani na ni, no? Ang dalan lang. Nagwapo ka ron. Sa una dahil gamay pa. Kuhaan man pero dili kayo kuhaan mayo. Dili kay maayo, no? Kay kuhaan Gay. asphalt. Karon kay concrete mo yun. Asa may ligon pa? Asphalt o concrete? Ang asphalt Maayo man. maayo pero atong ikuan kung init wala na eh. Kung pilit ang kusog na makahilis og ligid. Ah, okay. Nga dili kayo mo kuan ang sakyanan. Kay pilit mo ligid dili kayo tumumpa. Dito, no? Pero kung ulan-ulan ingat ka kay Danglog po. slide, danglog kayo. Mas gwapo gining concrete pa, no? May po mga concrete kung ulan-ulan kay dili mo punit nag-break ni mo punit. Bitaw. Kuan ang ligid. Stilan balik na pala niya. Tanga agi na ko na man sa huna gid. Charge to experience siguro tang charge ani. Charge ta sa cellphone. Hasta pang Experience pastilan. Ma-charge Pagi talaga kayo. Mga kabaro, wala ko kagawaan mga kabaro, no? Wala pa ko kapapicture sa national ID kay sa karon nangita sila valid ID niya. Nasa kong motor niya karon nakisakay mo ko sa kong ugangan kay kuya ko po sila rin na kakuha mga kabaro, no? Si Papa, si Mama og si Main. Bisa ko yung nagkuha nila kay nag-info sa kuha rin to karon last time si Bidja man daw ang cut-off. Ato lang balikan mga kabaro, no? Kuyogi kaya pong gusto pagbalik. Bugnaw gini high is pa daw. Lahi gid ba? Bugnaw. Ano?
bugnaw ay giwan ra gani mo gilo ra gani. Lahi gyud ang bugnaw sa is no. Ido ah. Ay na. Gusto na kayo eh, bugnaw na kayo no. Gilo ra gani mga kabaro, nya giwan bugnaw yung high is no. Yang dili baho. Dili baho. Naman yung parang kuan. Oh, kana mo baho og kuan, baho og Paresa ng nasa Korea dia. Starix. Starix. Oh, buga. Kini ba oh, Toyota. Ba mo Toyota? Dako ang kausaban sa Yusip eh. Dagan na higi patukod building. Usa talaga charon baba sila. Magbaba na daw sila. Wala ka Kuya Charlotte siguro mong gamito ron niya. Wala ka Kuya baka o sabay na lang tanin nyo. Sabay gyapon mo. Tawagan ako si. Kuan mo pintura. Anya man ang gabi yung gabi ito. Katong kuan dito sa Pikas, katong hagdanan. Namo yung pintura ni palit nga ko. Para sa hagdanan. Sa bakal. Ay, wala na yung musulod pa. Sulod siya? Ah, magtikap. Lahir na ginakasidan po yun, no? Oo. Lahir na ginakasidan po yun. Di ka ma-ignorante sa mga kuwan. Di ay puyo. Oo, wala, sunahan. Charlotte. Bakas-baktas sa sa una diri pa, no? Oh, may usong sakay sa una. Ang mga borders na ko, UM. Baktas ra eh. Katong ipatrabaho ng balay diya sa kuan, Rizal. Oo. Trabaho pa. Kaya nasunog man. Oo. Pag kuan, wala pa mahuman kayo, wala pa kayo mabumbungi. Diyan namig puyo. Nya. Lakat-lakat ko pang all kuan. Lakat-lakat ko diyan. Agi ko ka ng, nag-agi ko ng sigapaw. Oo. Ingon tong kuan. Kanang bouncer, si tawag ka na. Bouncer. Sir, sulod na. Kay wala ka ng pasok na, wala kang bayaran. Gusto mo, hindi ka na mag-charge sa table, wala kang beer. Kung mag-inom ka, bayaran mo lang ang beer. Oo. Nakapanood ka sa ano, i-offer ko yan sa'yo. Oo. Di sulod ko, Nya. ang beer ang inom, hinahinin ako ito nga banana. Nay, tata, Thank you, Lord. Nya pa. dahil nagsasayaw, Nya. kumantong sasayaw, ang katong burlesque dance room, Wala ni mo to na inter pero meron. Kukuha na gawas ang kwarta. wag human ah, Nya pa. nandun sa kong lamisa. Oo. Siya, pwede bang Pwede ba maka? upo dito sa mesa mo? Kung ba't hindi eh, babuti kung mesa ko to. Upo ka dyan. Ah, Tagalog pala siya. Oo. Nya. Anak nung babae, kapag di ka nag
Matagal ka na ba itong trabaho nito? Oh. Na siya. Anong sabi niya? Tagalog. Tagalog kasi kami dito ha. Alam mo naman kami. Matagal na sir. Ano, Oh. galing ako ng abroad. Oh. Tapos? Ganyan din trabaho mo. Oh. Oo, ganito. Trabaho ko. Hubo-hubo, ubad-ubad. Oh. Yeah, ito storya. Ingon ang Another na po sa isis. Godya. Hindi ka ba na ano niya? Mag-order ka naman, ipainom mo sa ano. Kausap mo. Oh. Hinan ako ang babae na pwede isang buti lang Oh. ang i-offer ko sa'yo. Oh. Dahil isa lang, isang buti naman din sa akin. Oh. Hindi pagdaan. Tapos ano sabi niya? Siya okay lang. Pagkahom man, tubing inom-inom, Oh. dahil naman po nagsasayaw dito Lain na pinagsasayaw. o sa stage. Niya. Ano sabi? May lumapit na, nagdala ng ano. Sir, pirmahan mo to. Ano man yan? Bayaran, pirmahan mo to para mabayaran mo ang Bill. table. Mabayaran mo ang nagkuha ka ng babae. Oh. Opo, ano ka dyan. Maraming bayaran. Oh. Tapos, kung magkano lahat? Sabi, 200. Oh, malaking bagay na yun ng araw. Oh, 200. Anong taon yun? Hindi ko alam. Maliit kasi ko ano. High school pa si Chichi. High school pa. Nya. Nasa. Anong perma? Hindi ako marunong magperma. Oh. Pero biniro mo lang yun. Hindi. Sabi ko, hindi. Pero hindi ko marunong. Pati pipirmahan ko tapos mabayad ako. Oh. Hindi naman ako, hindi. Unang-una, hindi ako marunong magsulat. Oh, sinabihan mo. Pero sa totoo, Sa ngayon, lumapit yung ano, yung floor manager. oh, anong sabi? Ano? Bayaran mo yan o hindi? Oh. Kuha ko ng pair. Ano? Inubos ko lahat. Oh. Eh, yun, matapang ka na. Ubos ko pagkaubos ng inom ko ng pair. Pinaanan ako. Dukpo ko sa mesa. Oh. Putang ina, hindi! Ya. Malapit pa, medyo malapit na yung floor manager. Oh. Yung buti sa iano ko Bato. iano ko sa mukha. Oh. Tumakbo. Pagtakbo, lumabas ako. Hindi na ako nagbuwala kung pinayaran. Kahit piso. Kahit piso. Good. Ang sabi na paglabas ko, asa, Police! Mabuti nga, magtawag kayo ng pulis. Pagdating ng pulis, putang, Abtan kita. pagdating ng pulis, Oh. sasaludo pa yan sa akin. Eh, anong sabi niya? Tawag kayo. Sige, yung gawa-gawa niyo yan, Oh. hindi na ka ano. Ang ano. Ngayon, lumabas ako sa pinto, sa ano. Doon. Sabi yung Ali, yung ano gana. Pamatay ka sana, mabaril ka sana. Pamatay ka. Putangin na ka. Yeah. Lakat ko anak, lakat ko. Paglakan ako. Murag na anas kong likulog. Isa mo to? Ano ba? Oh. Murag ana lang ko. Yan, lingi-lingi po po. Kasi na yung pa rin. Wala man. Uli ko kay Dul raman dito sa ako. Pag uli na ako sa
Balay. balay. Nakita na ko mong amala chichir nangatulog na pulpi daw na ko ang disgrasya pa ko. Wag ni lagi balog pagkabuntag ningon nga nay guboy ko dito. Yara ba pod si kon ading T dito. Fireman na zona. Iba na sa pulis dito ako. Dito ni Peter dito sa bata di sa Claveria. Kailangan hindi na yan maulit ganyan. Nya. Wala na yun lang. Dahil yung sabi ko sabi mo wala akong bayaran. Ano ngayon? Papayaran, walang charge, ibang charge. Oh. O ngayon? Nakaloko ko ba? Parang nakaloko ka sa akin ah. Oh. Isang alagad ng batas. Lulukuhin mo? Oh. Tapos Ayun tong buwan isa sa malayo. Sabi hindi marunong mapirma. Ya. Yan pala, alagad ng batas. Napatawa ko tuloy. Ganyan nangyayari. Nangyayari noon. Hindi ko makalimutan yan. Sa Rizal tayo ba? Bago pa? Hindi daw niya alam pa. Yung nakatira na yun. Birthday ni Lula mo noon. Ano tayo? May 4? Ha? May 4. Anong taon yan? 1992. Ha? Hindi ko na marinig. 1982? Oh, 92? 1982. Ganyan. Grabe no, 92 no? Ano na tayo ngayon? 2021, 3 taon na. Ay, 3 dekada na. 50 years ka nag-married. Ito, nagpasok ko dito. Oh, sa Ecolad Terminal. Ito, terminal. Oh. Sabi ni Albert. Anong sabi ni Albert? Si Albert, nakasakay sa likod dahil yung dala ko, yung pick-up. Oh. Ang pick-up mo yung ano na. Sabi, lahat ng ano, mga pagmamaneho, talagang bilib na bilib ako kay Joe. Bakit? Bakit? Yung pagpasok, ganyan. Pero ang exit doon nagpasok si Tio ko. Exit, hindi sa entrance. May parang naglapit. Nakatingin na lang. Ano na, someone? Para sa Hindi sa na. Marpet? Ang ginawa ni Tio, hindi ko talaga magawa. Sa Marpet, isabuan sa pulis eh. Sunod yan eh. Hindi ka mag-agi dito ha, hindi ka mag-agi. Ini tatang ba yung lus-lus niya? Di ba? Kaya maglayo, uy, takaroon sa gabi, hindi na po. Gabi ka na, gabi na. Sweldo niya man, hindi na siya mukha ulo. Uy, pag hindi ka may kwarta na. No, dagway sa akong asawa, Bi. Alright. May nagsalig ko si Sweldo. Di man na magsalig si Main ma, kailangan siya yung Sweldo, manakaw. sweldo ni Main ron. Ang PPI niya Main, pitsa 15 daw. Pitsa 15, ano ba dahil? Si Kuan, yung si Taal si Kuha. Ramil ba? Kasi nga, perti lipayan niya, Chip. Nanay po rin ba dawat, PPI, karong nakuun sa pitsa. Nabalitaan. Oh, pareho na sa doha. Balitaan ako, pitsa 15 daw, ingon ang finance. Nako nga, siya na po yung nakabalo pa, di ba Chip? Inyupi ba ni mga asawa? Ako asawa nakabalo. Charmy, biya nag-ingon. Kati Charmy daw, friend mo na silang ate. Friend ka na sila. Si Ramil, Taal, Idol. May pulis taal. Oh, kato, ingso na sila. Kalina na sa Almain? Di ba rilog man to? Gwapo kaya na. Niya ipakita niya yung niyo. Yan ha?
Sa karon mga kabaro, nami si Alpha no, pabuto na namo si kay Charlon kay Sinana siya doon. wala pa to. Pabuto na mo si kay Charlon mga kabaro. Kaya abrihan sang gate mine. Yun, di mo buwan na siya. Magawa ang ilang intero ha. Ilan ni ko? Gani nang Unsa man mo? Pasunod, pasunod. Ang imong kuan man. motor. Ay, basi si kay Charlon, gabito na ila. Sisi. Hindi na ginagabi ito. Pagawa. Oh, mga bro. Erwin. Hey. Naka mine. Ya mga kabaro, no, nangabot namin. Balik ya po kuya mga kabaro, no? Kay kini lagi. Huwag ang istorya. Padayon pa tayo niya mga kabaro, no?